Karong adlawa, formal nga gibuksan ang nobenaryo alang sa umaabot nga kapistahan sa mahal nga berhen sa regla sa Lapu-Lapu City. Gidagsa kini sa daghang mga magtutuo. Nagmalampuson ang pagpahigayon sa fluvial procession kaganihang buntag. Ang report ni Nico Sereno. Sa galyon gisakay ang imahin sa mahal nga birhen sa regla sa pagpahigayon sa fluvial procession kaganihang buntag. Nanukad gikan sa Roro Port sa May Cordova, gisubay niini ang kadagatan palibot sa isla sa Mactan, agi usab sa duha ka taytayan. Magatos ka mga sea vessels ang misalmot sa kalihukan, naglakip sa mga pump boats, speedboat o jet ski. Samuel Osmeña na nagpaabot ang kadaghanan sa mga deboto sa pagtapos sa kalihukan. Misugat sab ang mga city officials, pinanguluhan ni Mayor Junard Ahong Chan o Congresswoman Cindy King Chan nga mainitong mihangup sa imahen sa patron. Bagang duot sa mga deboto ang misugat, samtang gihimo ang solemne nga foot procession padung sa simbahan. Lain-lain ang mga pangaliya, gipadangat ngadto sa mahal nga birhen. Ang ubang kabataan, gipaagi usab sa sayaw ang ilang halad. Alas 10 sa buntag, gihimo ang solemne nga welcome mass pinanguluhan sa Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma. Napuno ang simbahan sa mga manimbahay. Auhag sa Arsobispo, paghingusog sa debosyon sa mahal nga birhen, pagpalambo sa pagtuo sa Ginoo, agi sa iyang inahan. Gidasig sab niini ang mga deboto nga dili magpakawa sa paglaom. Hope is a confident expectation of something good. Nagpaabot kita unta maayo mga butang ang naghulat nato sa kaugmaon. Labaw sa tanan, tungod sa pagpangga sa Dios, tungod sa paghigugma ni Mama Mary alang natong tanan. Samtang gihulagway sa kapulisan, hapsay ra ang pagpahigayon sa fluvial procession ug opening salvo sa nobenaryo. Gibanabana nila nga moabot sa 3,000 ka mga tao ang nagsugwak sa simbahan kaganiha. Peacefully, wala tayong mga untoward incident nga natala. Sugod ta ganiha ang alas 4. As early as 4 a.m. nagdeploy ng tag mga personnel, considering 5 ang misa sa Marigondon. Padayon ang deployment sa mga security personnel labi na alang sa sunod-sunod nga makalihukan sa fiesta sa Lapu-Lapu karong petsa 21. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno. Balitang Bisdak.